Ang Managhigala, gisulat ni Teacher Bryle. Pag-abli sa kalisod. Managhigala, unsa ang managhigala? K. Amigo or amiga. Umahan, unsa ang umahan? K. Usa ka lugar nga naay daghang mga tanom ug mga mananap. Lola, usa ka tigulang nga babayi. Kabaw, unsa ang kabaw? Usa ka kaklase nga mananap. Baki, usa-usab ka klase nga mananap. Ang Managhigala gisulat ni Teacher Bryle. Sa usa ka malinawong lugar, adunay duha ka managhigala. Sila mao si Carlo ug si Lester. Usa ka adlaw ni ana, nananghit si Carlo ug Lester nga manlaag sa umahan ni Manong Alberto. Sa ilang pagpadulong sa umahan, nakita nila ang usa ka lola nga naglakaw ug nahagbong ang pitaka niini. Dali-dali nilang gipunit ang pitaka o giuli sa lola. Mapasalamaton ang tigulang kanila. Nagpadayon sila og lakaw og naabot sila sa umahan ni Manong Alberto. Daghang tanom ang umahan ni Manong Alberto ug sa palibot niini nakita nila ang mga kabaw nga naglakaw-lakaw, mga baki nga naglukso-lukso o mga langgam nga naglupad-lupad. Malipayon nga nibalik ug uli si Carlo ug si Lester. Mga pangutana. Unsa ang uluhan sa istorya? Correct, ang Managhigala. Number 2. Kinsa ang duha ka managhigala? Correct, si Carlo o si Lester. Number 3. Asa sila nang laag? Correct. Sa umahan. Number 4. Unsa ang ilang mga nakitaan sa umahan ni Manong Alberto? Correct. Kabaw? Baki? Og langgam. Number 5. Unsa ang ilang nabati sa pagkakita nila sa umahan ni Manong Alberto? Correct, nalipay. Thank you for watching. Please like, share, and subscribe.